Nagkikisa-kisa man mo ng likuran na nung suday ka. Nagunsa ka dito sa Pikas Barrio. Kasabot ka nga na ako'y gihatod. Kinsa ang gihatod? Igagaw na ko. Igagaw nimo? Oh. Igagaw nimo? Igagaw kayo Ay, nako. sige, pamaka ka na ko ebidensya dari atan awa. Agay! Kani di nga motor imong gigamit ng pagsakay kag laing babae ha? Oh shit! Mugay ka ni uli dire. Ina pa de kay lain gi hapit-hapitan. Ako ra imong giliba, tawhana ka. Kaisog-isog pa kapag uli nimo dire ah. Gisiun na ko ning lingkuranan sa imong miyo. Hantod mangayo kag pasaylo. Uy! Piusak naman akong miyuhan na! Nung sa makagigisa-gisa man mo ng likuran na nung suday ka! Nung suday ka! Kung nagigisa man mo ni! Tugani kog tinuod. Kung sa ito balik tinuod! Nagunsa ka dito sa Pikas Barrio. Kasbar! Nagunsa ka sa Pikas Barrio. Kasabot ka nga na ako'y gihatod! Kinsa ang gihatod? Ay nalagi pangutana na kay mabad trip ko! Kinsa gani mong gihatod tugani ko? Ay nalagi pangutana ako kinsa gihatod na ako kay Kinsa makabad gani? trip kayo ba? Makabad trip! Kinsa? Igagaw na ko! Igagaw nimo? Oh. Igagaw nimo? Igagaw kayo Ay, nako. sige, pamaka ka na ko ebidensya dari atan awa. Tanawa. Anak kanang bayhana. Kinsa naghatag nimo na nga mga picture? Ay nasipangutan at kinsa naghatag sa ko ni picture tubagan na lang ko. Kinsa gali naghatag nimo ani nga mga picture? Ay nasipangutan na sa Sige na, tulani ko, di ko masaba. Kinsa naghatag sa imo ani nga picture? Kinsa gani ano tubaga sa kudaan. Igagaw gali ako na sirot! Si Ruth? Si Ruth? Ano wala man yung kitaan ng bayhana? Di man dyan mo na makitaan kaya dito man nag-stay sa rest house nila sa bukid. Bukid. Ni chat gali siya sa kuano nga sundo ako gaw. Dikit pa kayo mong duha o tanawa? Agay! O napay video, dili ka mukha ng picture, ay video dari ako, tanawa o. Eto siya gisend sa ko nga video, o. O, nagkatawa-katawa, grabe pa yung katawa-katawa. Nga wala man tingog. Wala may tingog, kaya haran ng gizom. Oh, kabalo ka sa gistoryahan na mo ana. Nangutan na ko kung naba na siya uyab. Ya, kumusta imong pag-eskwela? Pag-eskwela gaw. Okay lang gaw. Asam tong balita na ko daghan na og lalaki do sa eskwelahan daw. Sure, oy, dili Di ba criminology man ka? Oo. Kamo daw kay uyab nga engineering daw pa ka mag-eskwela. Kinag-eskwela man pud na. Unya bakasyon man nila karon. Oh, kani isa ka video, kani isa ka video. Ayoko inagnapa kay irason anak. Sundan mo sa ilang likod sa balay. Sundan mo. Mao na ko ingon sa imo nga ayaw na ko pangutan na kinsa gihatod na ako kay mabad trip ra ko. Kabalo ka anong gisundan ako na? Kay di ba ni chat siya sa kuha nga gaw ko ako diri sa bukid, hatagan rata ka. Pero pag abot ako sa ilang balay wala siya gihatag sa kuha, abi na ko bayaran ko. Go. Asa man na ni ka tra makaglakaw man kanay plite sa kuha. Ay, mo plite pa di ay. Abi ko gigagaw ta. Uy, gagaw day, di ka mo plite. Nihangyo biya ka sa chat ha nga kuha ako diri gaw, mahatag ako sa imuha. Gani, muhatag kog saging. Abi no. Kasi saging kalayo atong gikuha na ko sa imuha, bukid unya tagaan ako ni mong saging. Daghan kag saging sa balay. Kwarta akong gusto. Gaw ko'y kwarta gaw. Ay dili pwede na agaw. Uy ano nag-chat-chat makasakuha nga muhatag. Sunod hay pagtawag sa kuha nga wakay kahatag kwarta kalayo atong bukid. So karon di na tay gagaw. Ay, kalain. Kalain na ang nimo bahala ka dira. Bisa pang gasolina man lang wala. O nya karon, kisa di mabad trip ana. Oh no. Pay kakabalo sa tinuod nga storya. Mao ba? Mao na nakuha ka kabalo sa tinuod nga storya ay pataka og suko-suko dira ah. Pangutan na bitaw ka kaganina. Pangutan na bitaw ka ganina. Gitarong bitaw ka istorya ngayon ako pangutan na. Gidamay pa nimo akong miyo gilang kata nimo og kabir. Nya nakay-kailisan ang kabir niya. Wala ko makukurta. Mao na akong ingon sa imo ha sunod gani. Ayaw ang kasuko imong porminti pa tigbabaw. Ang damay man ni si James, uy. Fake news man da ito. Madagit pa sa akong 1,000.